Shout out ko sa mga vlogger diha nga magmukbang nga nindot kay sila mga sudan. Pero kini ako mukbangon, sana ron is ginamos. Kay wa tay kapalit yahay kay mga vlogger uban gid. Pero ni idol Boy Tapang. Namay kay siyang mga imukbangay mga lechon, mga piyo nga dagko. Kanya kuha, sana ginamos. Ano bangon luto daghan sudan lutay. Ang ubang vlogger daghan kay sila sudan ang luto piting gamaya. Ano nakadindot niyo ba? Nang idol kay tamo kay nigtat magtanaw ko sa inyong video. Mabusog na ko magtanaw. Nga lamay kin sudan. Nga lamay kin suhiron ba? Kani gisuway nang yung mukbang. Luto mo daghan, ginamos lutay. Kante lamay gapon. Kante mabusog ta. Shout out ko ninyo mga idol. Sa mga hili kong mukbang na lamay sudan. Kuha ginamos ginamos ni kuha. Na luto. Para tujuh kayo. Okay lagi pon. Sudan tena atau sudan. Sili ada yang anak. Basta ginamos nga kanang malos ba lami kaya. Belum masuk eh. Mukbang mo inyo ako. Ako wari tubig ni sapa. Tubod ba tubod. Kung di mo minom og tubig diri sa mo kay mga ingon mga hugaw. Pa may tubig kaugasan po. Sili ah. Halang. Kinabuhi bukid. Mais ginalang sa bato. Hindi man tagabalong malig-eg. Ayag ra. Pili pag ayag buyok ah. Ang mga tahop ng lutaw. Hapit na maubos. Paningutos halang suka. Halang kayo. Nahan mong tanaw sung ginamos. Nah. Uy, yabo. Kaya suka man deh. Ngapa ginamos? Gamay. Lamay kayo mo. Mukbang mga baboy gito. Sos, magtanaw ko sa mga video. Imbes man ako kaon, pero gigutom ko magtanaw yan. Ginamos. Dagko kayong ginamos ah. Pinalit ko na pang. Kuwang isuon. Thank you. Ah, inis. Urot tanan, hasta suka mala. Gimukbang na ko kini oh. Kana agsuka, hurot, pak, hurot, pak, wala na hurot.